Mass intentions for 3 p.m. Mass petitions for the healing and speedy recovery of Father George Militante, Cardinal Chito Luis Antonio Joaquim Tagle, Trinidad Dacuba, Arnold Piner, Jacinta Patalinghog,
Mr. Salvador Macaping, Mark Buquiron, Nonoy and Bernadette Erizare, Annalisa Hinkle, and Edwin Tabuada, and Eugenio Salomon Jr. For good health of Rabanez family, Kyrie and Liam. Continued success of Bonin's Food Station. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Mass Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Nadal and Destua family, Arnold Piner, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Tising family, Pablo Tabasa family, Astrid Alforque, Georgette Perez, Balingkasag family, and Haynes family. Birthday of Nelly Arellano and John Thomas Acaba. Mass Souls. Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Oligario Madera Sr., Victor Romero, Raul, Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto, Pasita, Julita, Rosa, Adoracion, Magdaleno, Thelma Figueroa. January, Felicidad, Buenaventura, Kenneth and April, Elisa Pablo, and Iluminado Pablo, Catalina Pablo, Julian Cotillar, Apoliana Cotillar, Estrelita, Romando, Victorino, Esteban, Hinara, Eliza, Erlinda, Wenceslao, Winnie John, Rose Silene, Faye, Edmundo Bolieser, Papignano Alilin, Reynaldo Bolieser, Michael Lapitin, Benvenida Linaban, Jose D. Bonsiong, Katubay Rabanes, Franco Sanes, Gideon Sr., Marasigan, Francisco Sr., Jose, Remedios, Maria, Liceria, Consolacion, Maria, Bartolome, Marilu, Jega, Candido Sr., Benedicta, Carmelo, Epipania, Jose, Julian, Carlito Jr., Armingola, Romualdo, Larry Haynes, George Haynes, Lawrence Haynes, Nora Atanosa, Celestino Atanosa, Amelita Tundag, Crisanto Tundag Jr., Domingo Harita Jr., Ronilo Acaba, Antonia Rosius, Miguel, George Yu, Gia, Teresita, George C., Manuelito, Doming Sr., Joselito, Jocelyn, Generos, Jupiter, Juan, Artemio, Severiana, Pedro, Jovita, Miguel, Ricardo, Catalina, Alex, Roda, Doroteo, Nene, Mark Dieter, Macaria, Jonisha, Felix, Delphine, Trifon, Anastasia, Siriaco, Bonifacio, Danilo, Ponciano, Prudencia, Pepe, Alfonso, Melchor, Antonio, Agripina, Edelberto, Lourdes, Caetano, Elena, Edelberto Jr., Victorino, Manuela, Mariano, Dencio, and Thelma Figura. Birthday of the late Gloria Mero and Rebecca Cabingatan. Death anniversary of Esmeralda Cinco and Nieves Reña. 7th death anniversary of Esmeralda Cinco, and all souls in purgatory, and the forgotten souls, and those who have died of COVID-19.
palihog manindog. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaloy ano da kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa ato mga sala dadon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, amot sa imong himaya, tungod sa imong himaya.
sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Moingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyong mga paagi mao'y dili matarong? Kung ang usa ka tawo matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka tawong dautan, mubiya usab sa iyang pagkadautan, ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo atong tubag. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. O Ginoo, ipahibalo ka nako ang imong mga dalan, tudloi ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Tubag. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ngang imong kaluoy o Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa sa karaan. Ang mga sala sa akong kabatan-on ug ang akong mga kahuyang ayaw hinumdumi. Sa imong kaluoy, hinumdumi ako tungod sa imong kaayo o Ginoo. Tubag. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon niini iyang gitudluan ang makasasala sa dalan. Iyang gitultulan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Tubag. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos.
Nakapaligon ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Kilipay ba kamo sa iyang gugma? May pakighiusak ba kamo sa Espiritu? May gugma ba kamo o kaluoy sa usag-usa? Kung mao kana, awhagon ko kamo, nga lipayon ako ninyo sa hingpit, pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan o gunahuna, o sa samang gugma. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa, gumikan sa hinako nga tuyo, o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Hinunua, pagpaubos kamo sa wala gayoy pagunahuna, nga kamo mas maayo kaysa uban. Pag tinabangay kamo, og dili kay mauray inyong atimanon, ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Angayng batonan ninyo ang unahuna nga gibatonan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya magunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmagsinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa cross. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa punoang mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod, karon unsa may inyong hunahuna? Dihay tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan, dong pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. O moadto ako, mitubag siya. Apan wala siya moadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus miingon, sultihan ko kamo nga ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babay maguna pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios.
Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Apan wala kamo mutuo kaniya. Apan ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babae mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mutuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong hapon kanyong tanan. Kuna usa ka tawo matarong mubiya sa iyang pagkamatarong o pagkamakasasala. Kunang usa ka taong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong o magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kunang usa ka taong dautan mubiya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Mga kaigsunan, kining maong mga pulong nga atong nabati sa unang pagbasa, ordinaryo siguro kay para nato. Pero sa panahon nga nasulat kini usa ka bag-ong pagtulunan. O kinibag-o tungod kay ang mga Israelita niadtong panahona nagtuo man nga kun unsa ang sitwasyon sa usa ka tawo kini tungod sa mga nabuhat sa iyang mga ginikanan, sa iyang mga katigulangan. So for example, if makasasala ang mga katigulangan sa usa ka tawo, it was believed nga kanang tawhana makadawat og silot gikan sa Ginoo. Apan kung maayo ang mga katigulangan niya ng tawhana, siya makasinati og nindot nga kinabuhi. However, sa ako nang giingon kining maong pagtulunan, gikorek ni Propeta Ezekiel from a communal kind of responsibility to a personal one. But pasabot nga ang kahimtang sa usa ka tawo, whether nindot o bati, kini nakadepende dili lang sa community, kundi labi na gyud sa tagsa-tagsa ka tawo suma sa iyang mga binuhatan. Kung siya bati og binuhatan, siya makadawat og silot gikan sa Dios. Apan kung ang iyang mga binuhatan nahiuyon sa kabubuton sa Dios, siya makasinati og nindot nga kinabuhi. Mga kaigsuonan, aduna tay makatunan nining bahina tungod kay naamantay tendency nga i-blame sa uban ang atong mga bati nga kasinatian. Yes, in a certain sense, dili gyud nato malikayan nga ma-affected ta sa ubang tao, and yet ultimately kita gyud ang responsible kung unsa ang sitwasyon sa atong kinabuhi karon. And so just because, for example, pobre ta, kini wala magpasabot nga wala na tay mahimo para makaeskwela and then makatrabaho later on. Just because gidaog-daog ta sa una, sa bata pa ta, kini wala magpasabot nga magbinugoy na ta o mudaog-daog sa uban. Just because wala na nato ma-feel ang pagpangga sa atong mga ginikanan, kini wala magpasabot nga justified na ta sa atong pagka-irresponsible. Let's say for example nga amahan o inahan. Just because naatay or naata sa bati nga environment, kini wala magpasabot nga automatic na nga bati na gyud ang atong batasan. Mga kaigsunan, dili ta mahutdan og examples aning bahina, pero siguro sa akong pag-enumerate aning mga pipila ka examples, kahibaw na mo kung unsay akong point, that we are ultimately responsible for the kind of life that we have at the moment. And when I say responsible, the way I see it, there are actually only two basic options. Options that will determine our basic direction in life. Ug unsa maning two options, that is whether we follow the will of God or not. Musunod ba ta sa kabubuton sa Dios o dili? Now, unsa man, nagsunod ba ta sa kabubuton sa Ginoo o ang ato bang kabubuton ang atong gisunod? Sa atong ebanghelyo karong Domingo ang duha ka anak lain-lain o gipili.
Ang una ni balibad at first, pero after some time nausab ang iyang hunahuna o gibuhat niya ang gipabuhat sa amahan. Ang ikaduha ni sugot at first, pero nausab ang iyang hunahuna ug wala niya buhata ang gipabuhat sa amahan. Now mangutana ta, nganong importante man nga pilion nato ang kabubuton sa Dios sa kadalihok nato? Nganong dili man pwede nga ang atong gusto ang atong pilion from time to time? Wala ba day tay lugway nining bahina? Does it really matter if we do God's will or not? Mga kaigsunan, the answer is yes. Yes, it matters in a fundamental way whether we follow God's will or not. Importante siya tungod kay ang atong actions, they don't merely remain as such, because in truth, our actions have results. They have implications. They have consequences. And whenever we follow our will instead of God's will, the result is always the same. We will always end up bitter, empty, unsatisfied, and so on. Pero kung ang kabubuton sa Diyos ang atong sundon, especially when we are correctly educated in the faith, bisan pa man sa mga challenges sa atong kinabuhi, kita magpabiling ligon, malinawon, ug malipayon. Ingon bitaw si Saint Pope John Paul II nga every moral decision kuno nga atong himuon, meaning to say, every decision that involves the good and the bad, the right and the wrong, it will not only affect the community, it will not only affect the person to whom the action is directed, it will also affect the person himself who makes that action or that decision. Apektado ta sa atong mga moral choices, and the actions that we choose contribute in an immense way to the person that we are becoming. The more we choose God over our selfish desires, the more we become better persons. And the more we choose our will over God's, the more we'll end up in misery. Mga kaigsunan, unsa may gusto natong mahitabo sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi? Gusto ba tang magmalipayon, magmalinawon, magmaligon? Kung mauni gusto nato nga mahitabo, then it is imperative that we follow God's will. There is no other option. Sa giingon pa ni Jesus, he who is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. Walay middle ground aning dapita. It is an either-or situation. O kinsa katong magsunod sa kabubuton sa Dios, siya makahupot sa mga butang nga tinud-anay niyang gipangita. Amen. Palihog manindog, ato karoy padayag ang atong pagtuo, kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahal sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayan. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat sa kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug ginubong, sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan.
Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya. Misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang tinuod nga pagbasol sa sala nanginahanglan ug kausaban sa kasing-kasing ug sa kinaiya sa atong mga pag-ampo karon mobuot kita nga atong puy-an ang unsay atong gituuhan. Moingon kita mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan, nga ila nang mapasubay ang matuod nga gasa sa pagbasol, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Alang sa mga pangulo sa atong nasud, nga mosulti ug mobuhat sila ug maayong butang alang sa ilang mga ginsakpan, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang put-ong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga panalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, obispo, nga namabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga nangamatay, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapasayloong Amahan, bag-uha kami. Amahan, dungga mapag-ampo sa imong mga anak nga nagtinguha sa pagtuman sa imong kabubuton matag adlaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog. Maigsoon pagampo kamo aron nangako inyong sakripisyo dawaton nata sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan.
Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kaluoy dawata nga mo mga halad ug himua kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit kayang tanan nga mga butang, madako siya o magamay imo mga binuhag. Ang mga kausaban sa takna sa panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niya mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Palihog mangluhod. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mga espiritu aron pagsantos kini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ng panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginom ka mga tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron maghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhing galis sa kaluwasan,
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga motubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-an silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Yambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dahigon ug mo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magambo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug milayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawang among masala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita tang pag-inigsuunay. Palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Palihog manlingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ng pagkalawat by rows or by pews. Paabuton nato ang mga ushers sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tanawa ang yellow marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen.
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo himoa nga kining misa din among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdalaon ta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19, kitang tanan. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manglingkod. Aron pagtuman sa physical distancing sa atong paguli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manglingkod ug sunda ang mga instructions sa mga ushers. Tanawa ang mga red markings sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ug manalangin kaninyo makagahom nga Dios ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.